From trash to fashion, kini ang trashion nga gibida sa usa ka proud Nortehanong designer. Atong ibida ang iyang mga obra sa report ni Marco Reggie Abella. Daw sama sa usa ka fairy godmother kining fashion designer nga gikan sa Northern Samar, kay ang mga iglalabay nga butang ma-transform niya ngadto na sa mga maanindot og eleganteng gown. Sama na lang niini. Bound ang pagka-resourceful, taas nga pasensya ug pagkamamugnaon, in just 1, 2, 3, aduna kanay maanindot nga Filipiniana. Siya si Joseph Reytos Losania, taga Katarman, Northern Samar. Ning bag-o lang nakadapit sa atensyon sa social media ang iyang ginama nga Filipiniana. I use charcoal. Yung ginagamit pong parang pang fiesta na parang pang-design sa fiesta. Gumamit din po ako ng metallic foil. Gumamit ako ng plastic spoons, street food plastic spoons, paper cups, yung mga kikyan sa street food. I also used 2,000 pieces of plastic labo. Pag-angkon niya nga nahuman niya kini sud sa tulo ka adlaw. Sud sa 15 ka tuig nga kalibutan sa fashion designing, paghulagway niya kabahin sa trashion. For me, the correct definition of trashion, for me lang po, I think is creating something from nothing and making use of the trash to give an inspiration to the youth that you can make a living out of trash. Kauban si Clarence Gabutin, Marco Reggie Abella. GMA Regional TV Live.